ipaabot sa imong kasing-kasing ang walay kondisyon nga gugma sa Dios igsuon, nga ang Dios matinumanon, nga dili niya ikalimot ang iyang pagka-Dios, nga siya mahigugmaon gyud diha sa imo. Kini nga kape, sadyang nagpabilin pa ni siya dito sa iyang punuan, nangunod yun siya. Pero sadyang ako siyang gikuha dito sa punuan, doon na pa ba siya chance nga mangunod pa siya gutro? Mangunod pa siya, dili na. Ayaw ninyo hotda ang inyong panahon sa mga butang nga walay kapuslanan. Hatagig panahon ang pulong sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, kinahanglan maghulat king anuman, gusto sa Dios nga tahuron nato ang kaminyoon. Kay ang kaminyoon ginisinyo sa Dios diha sa lalaki ug babayi aron sa paglikay sa pagpakighilawas, sa pagpakasala pinaagi sa pagpakighilawas diha gawas sa kaminyoon.